Ni ami karon dinhi sa may Alco Home Subdivision no sa dinhi gipahimutang ang opisina sa CDRRMO. Mao ni siya ang katong gi-expose ni Konsehal Ocon nga moabot ngadto sa 69 million ang kantidad no. So pwede ta mo saka aning tungtong kana makatungtong ta diha tanaw ko na ta di speakers ni basig egi palibot man ni kural man ni sao man nato adito siguro tungtong tatong kuan tambukid be lilion na to mo ni siya nga project ni sa syudad nga wa na human 69 million ambot og asang budget ani uy susunod sa kasagbutan naman ni uy bukid pa mangyapon ni. Okay, so balik ta, no? Dini sa atong area. No mo ni guys no. Matungtungan. Di wa man tay matungtungan kay CDRRMD unta nga area. oo CDRRMD office. Tawag na tong May to man dito. Sus wa gyud. 69 billion. Oh kining gikural ani tipik na ni. Wa gyud matagais pagtay. Okay. Kabantay mo aning kural. Part na nis gitawag nato nga nakuhang pundo. Okay, so nagsasulod at Oh. lagi mo lang pagkingalan sa Oh. pagkuba nga CDRRMD ni nga project. So mo ning gi-expose ni Konsehal Ocon nga 69 million ang ending sa 69 million kural lang gyapon. Oh. Di ta katungtong. May matungtong ta ni truck ni. patungtong na itong kauban para May magabot pa kata. yung katag. Wala. Diri oh. Mao lagi gyud oh. Otong dia makasaka. Di man tagasaka. Ha? Ikaw sa ipo sa imong video. Di fight to di kasaka. Hangak naman. Okay. So hangak na di tagasaka. Ha? So basta kay mao ni. Ang CDRRMD